Kasamang Jane, 17 katuig mo nag-ipon ining imuhang nga kapuyo. Unsang klase siya nga klase nga pagka live-in partner? Ugi mo lang Wadyo kastuwe na sir, tanan dyan sir. mapinanggaon siya. Mapinanggaon siya sa imuha, dili mo nag-aaway-away. Unsa labing siya sa imuha, sweet kayo. Tanan halos mga igsuon, sa mga asawa niya sir, sa family. Wadyo ko na may istorya sir. Butan kayo ni sir, oy. Butan kaayo. Unsa siya kabutan para nimo ka na bang? Unsa siya ihulag ko daw pagkabutan niya kasamang Jane. Ano, magunahuna dyan siya sir. Ma, manghuna-unaon. Opo. Responsable, laktong nga pagkasulti. Kanang mangingunta na manawag. Oh. Na, kamusta naman? Oh. Na, sir, Kanang- ito just may mutang sir kung di siya katawag sa pamilya sir. Kanang naa sa biyahe labi na sa lagyo, manigurog yung siya tawag sa imuha. Ako sa manawag na sa kuha sir na maingon na na si Kungkong i-make-sure ko tawagon din make-sure niya sir para Magkaistoryan. para makakwarta po din make-sure para sa mga pamilya po nila. Oh, di ay. Opo sir. Kamaayo nga igsuon dahil taon ni siya, no? Maayod kayo sir oy. Maayo kayo. Ani karon kasamang Jane, naa say original nga pamilya. Opo Nya, sir, maay ganito kayo oo, sir. naapod mo dito sa Tibungko. So unsay may mahimong pastada ani karon pag moingon ang pamilya aning original ngo dadon na mo didto sa Cotabato. Musugot lang pug ka. Adto hayaon. Wala man na problema sa kuha. Ang mukwala na sir, ang inahan sa kuwang partner, katong yung asawa ba, mo kulabot na sir, igo ramang kumo assist gani sir.